nasayod ang Ginoo sa atong kinatibuk-an. Bisan pa wala pa kita makasulti, o wala pa makahimo og mga desisyon sa atong kinabuhi, nakita na sa Dios ang tibuok nga dalan nga atong padulngan o pagabuhaton. Mayong gabi kaniyong tanan, mga igsoon, mga igalang, mga kapaglaom. What a great honor, a great privilege to stand right here in front of you tonight. Ug dako gayud ang akong kalipay nga makig-uban kaninyo dinhi sa programa My Story, God's Glory. Panimbaya ngadto sa tanan nga mga viewers ug mga listeners sa atong programa dinhi sa Hope Channel. Ang atong topiko nga pagadadong karong gabi una, atong giuluhan giila, gigiyahan, o gihimaya. Akong sugilanon, iyang himaya. O ang teksto nga atong pamalandungan, makita nato sa Salmo 139, versikulo 4 ngadto sa 6. And I would like to read first on the English version dinhi sa atong English translation, mga kapaglaom, sa King James Version. Psalms 139, verses 4 to 6. Verse 4, For there is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it altogether. 5, Thou hast beset me behind and before, and laid thine hand upon me. 6, Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Sa atong Cebuano nga version, makita nato sa translation sa ang Biblia, nagaingon dinhi, versikulo 4, Kay walay mausa ka pulong sa akong dila, kundili o Jehova. Aniya karon ang tanan hibaluan nimo. Ug sa likod ug sa atubangan gibantayan mo ako, ug kanako gitapion mo ang akong mga kamot. Alang kanako katingalahan kining kinaadmana, kini hataas, dili ako makakabot niini. Ang atong tumong og tinguha nga matagan nato og pagtagad ang maong nga mga sinulat o eksperyensya ni Haring David ug ato kining mapamalandungan ug maaplikar sa atong kaugalingon nga mga kinabuhi. Si Haring David miingon, bisan wala pay pulong sa akong baba, ikaw Ginoo nahibalo na niini. Our Gen Z listeners or viewers would probably say, For real, Lord? But indeed, this is true. Dako gayud kini nga kamatuoran. Ang maong teksto nagpahinumdum kanato nga ang Dios dili lang nasayod bahin kanato, kundi nasayod ang Ginoo sa atong kinatibuk-an. Bisan pa wala pa kita makasulti, o wala pa makahimo og mga desisyon sa atong kinabuhi, nakita na sa Dios ang tibuok nga dalan nga atong padulngan o pagabuhaton. Sa akong pagtanaw balik sa akong panaw o kaagi sa kinabuhi, gikan sa pagka-estudyante sa physical therapy, nga puno sa damgo ug kakulba, hangtod nga nahimo akong bahin sa AMCC faculty ug nahimong pangulo sa departamento ug sa ulahi. Gitawag sa Dios aron mag-alagad isip Vice President for Academic Affairs. Nasabtan ako nga kini nga salmo dili lang aron akong memoryahon o hinumduman, kundi aron akong kinabuhian. And I think to all our viewers who are listening right now, the same is true to you. Kani nga salmo angay usab nga atong hinumduman ug atong kinabuhian. Karon nga kagabion mga kaigsunan, I would like to share to you 4 important points, upat ka punto nga magahatag kanato og pagtulunan nga diin kining maong salmo atong maaplikar sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao kini ang atong hisgutan sa pipila ka mga minuto nga gihatag kanako. Dili nato dugayon. Punto 1. Wala pa ang pulong sa akong dila. Yes, wala pa ang pulong sa akong dila, nasayod na ang Diyos sa akong potensyal. Or nasayod na ang Ginoo sa atong potensyal. Ang Diyos nagtanaw, dili lang kung kinsa kita karon, apan kung unsa kita pwedeng mahimo sa umalabot nga panahon, pinaagi sa iyang mga plano. Sa diyang giingon ni Haring David, wala pa ang pulong sa akong dila, nahibalo ka na niini Ginoo. Iyang giila nga ang kahibalo sa Dios hingpit. Not only in our present situation, apan sa atong umalabot nga mga potentials
sa mga ulabot ng mga panahon. Ang pulong ni David nagpasabot nga ang Dios nakaila sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Atong mga hunahuna, atong mga kahadlok, ug ang atong mga damgo. Usually ang sinugdanan sa atong mga sugilanon nagsugod sa pagduwa-duwa. And I think that's the same thing that you have experienced. And that's the same experience that I actually also have. Sa pagsugod dako sa kurso ng physical therapy, I was initially hesitant. Tungod kay wala gayod nako nakita ang dakong hulagway niini. I just took the course kaya ang akong gusto mao man ang pagkuha sa kurso nga padulong gayod sa medisina. Tungod kay ang akong interest mga kapaglaom, since I was very young, anaa gayod sa pagsabot sa kinaadman sa usa ka tawo, sa komposisyon sa usa ka tawo, ug sa iyang function, ug kung unsaon ang pagtambal o galing ang usa ka tawo magkasakit. So when I came across with physical therapy, gusto ko nga makahibalo pa gayud niini ug makatabang labi na gayud sa akong lolo nga na-stroke during that time. I would like to help my grandfather nga inaot unta makalihok sa pag-usab, makalakat sa pag-usab, ug makahatag o paglaom bisan sa taliwala sa iyang sakit. And of course, since physical therapy is in demand abroad, gusto pud ko nga maka-abroad para makatabang sa akong mga ginikanan. Apan karon makasulti ko, mga kapaglaom, makasulti gid ko nga gigamit sa Dios ang akong ambisyon aron pormahon og tawgo niya ako ngadto sa pag-alagad niya. I remembered when I was having my internship dito sa Iloilo City. Adunay usa ka pasyente nga naapektuhan usab sa stroke sama sa akong lolo. Matud pa niya, pipila na kasimana nga halos walay kalambuan sa iyang kahimtang. Apan fortunately mga igsoon, apan sa dihang ako na ang na-assign nga intern niya, nakita niya ang kalambuan ug nakahimo siya sa pagtikang ug pipila kalakang. And I really can't forget this. No, dili gyud ako ni malimtan nga experience mga igsoon with that person. When I talked to him, he told me nga nagtulo ang iyang luha. Dili man siguro kayo nga naghilak yun, no? Nagtulo ang iyang luha, mingon siya sa ako. Salamat, sir, kay mituo ka nga mahimo pa nako kini. Because from day one, during our treatment, sa diyang gitreat ako siya, I was constantly telling him that we can do this all together with God. Pag-ampo kanunay sa Ginoo, aron ayuhon kaniya. I have plenty of experiences. Aduna pa ako'y daghang mga experiences o mga higayon, apan gusto ko ninyo o gusto na ako ipaabot kaninyo mga kapaglaom nga sa maong mga higayon, nasabtan ako nga dili lang di ay ako naghimo og therapy during the time. I was not just doing treatment, but I'm actually also ministering. Nagministeryo usab ako ug naghatag og paglaom sa uban gikan sa ilang kahimtang ug gibati nga sakit. Gigamit sa Dios ang akong mga kamot aron ipakita sa tanan that He is indeed the great physician, that He is the great healer. And there and then, dito na ako nasabtan nga ang Dios nakakita sa akong potential bisan wala pa ako musulti nga Ginoo gamita ako. Ang kaluoy, ang kahibalo, o kinaadman nga akong natunan during the time, diha sa pagatiman sa akong mga pasyente, mao di ay ang sinugdanan sa mga kalidad nga gikinahanglan sa usa ka magtutudlo ug sa usa ka leader sa umaabot. Punto numero 2. Gilibutan mo ako sa likod o sa atubangan. Indeed, mga kapaglaom, mga igsoon, ang Dios nagapanalipod o nag-andam sa atong dalan. Ang Dios nagalibot kanato. Nagapanalipod sa likod o nag-andam sa dalan sa atubangan. Igamit ni David kini nga pulong nga gilibutan o gilirungan mo ako, or in English, you hem in me, usa kini kahulagway sa paglibot, pagatiman o pagpanalipod, dili aron ni priso, apan aron matag usa kanato panalipdan. Ang Dios naguna sa pag-andam sa dalan o nagasunod sa pagpanalipod gikan sa mga butang nga dili o wala pa nato makita. Adunay mga panahon sa akong kinabuhi nga wala na ako masabde kung
asa or unsa gayud ang plano sa Ginoo nako, asa gyud ako gustong dadon sa Dios. Wala na ako damha actually nga maabot ko sa Mindanao, mga igsoon. Ang Ginoo nagdala or nagpadala o usa ka alagad nga naghimo or nahimo nga dalan sa akong pag-anhi dinhi sa Mindanao, particularly dinhi sa Mindanao Sanitarium and Hospital College kaniadto nga karon nahimo ng Adventist Medical Center College. Sa diyang nag-volunteer ako as one of the staffs sa physical therapy department sa atong hospital. While nag-prepare usab ako sa akong pag-take sa board exam sa physical therapy, giimbitahan nila ako nga magtudlo unya sa AMCC pagpasara ko sa board exam. Sa sinugdanan, I was very hesitant. Sa tinuod lang, medyo nagduha-duha ko tungod sa akong plano nga motrabaho gayon sa Amerika. Apan wala na ako damha nga gihem na day ako sa Dios. Iyan na day kong gipanalipdan. Iyan na day kong gilirungan daan. Ipagawas ko niya sa akong orihinal nga katuyuan ug sa akong comfort zone aron ma-prepare ko niya sa pagtuo ug sa iyang katuyuan sa umalabot. Giatagan ko niya og higayon sa pagtudlo sa mga estudyante nga sila mulambo dili lang sa kahibalo, kundili sa ila usab nga kinatibuk-an nga pagkatao ug nasabtan ko nga kini kabahin sa plano sa Dios alang kanako. Ang matag pag-usab sa direksyon sa kinabuhi, usa ka paagi sa pagprepara sa Dios kanimo o kanako. Kung gipanalipdan o giatiman kita sa Dios, unsa may meaning ani? Dili ta niya actually ginapugngan. Hinuon, ginaprepara o ginaposisyon niya kita para sa mas dako nga katuyuan. Take note of this, mga kapaglawom. When one door closes, another door is actually open for you. Kung ang Dios magsira o usa ka oportunidad, siya usab mag-aabli og lain o magahatag o magatudlo kanato sa mas maayo nga oportunidad o kahimtang. Punto numero 3. Gibutang mo ang imong kamot sa ibabaw nako. Yes, mga igsoon. Ang kamot sa Dios, iyang gibutang sa atong ibabaw, kamot nga nagapanalangin o nagagiya. Ang kamot sa Dios, nagpresentar sa panalangin o sa pagtawag niya kanato sa pagserbisyo. Sa diyang miingon si David, gibutang mo ang imong kamot sa ibabaw nako. Iyang giila nga kini nagpasabot sa personal nga presensya sa Dios. Kamot sa panalangin, paggiya, ug pagtawag ngadto sa iyang buhat. Kamot naghatag og panalangin ug kaupayan sa taliwala sa dako nga katungdanan. Ang kamot sa Dios nagalig-on kanato. Bisan sa unsa kadako nga responsibilidad, ang iyang gahatag kanato tungod kay sa makausapa, iya nakitang giprepara kaniadto pa sa maong buluhaton. Sa makadaghan gayon, akong nabati nga kana nga kamot sa Dios, anaa gayod nagagiya kanako. Dili pisikal, apan usa ka pagbati sa kalinaw ug sa kasiguraduhan, maski sa taliwala sa mga kasakit, problema o mga pagsulay. Tingog nga kanunay nagahunghong, perhaps kanimo ug kanako, anak, ako nagauban kanimo sa tanang higayon o panahon. Dili ikaw mabalaka, tungod kay dinhi ko ikaw gipangandaman. Ang Dios nagabutang sa iyang kamot kanimo, dili tungod kay ikaw ang labing maalamon o angay sa maong posisyon. Apan gusto niya ipaabot, ipahibalo sa tanan, ipahibalo sa katilingban, that He prepares and molds you already para sa maong katuyuan ug ipakita ang iyang himaya pinaagi sa imong sugilanon. Sa diyang gitawag ako sa pagserbisyo isip usa sa mga leaders sa atong academe as Vice President for Academic Affairs, nabati na ako ang kabugat sa responsibilidad. My family and friends probably doesn't know this, no? Apan aduna gayud ako'y mga pangutana kaniya. Lord, anong ako man? Daghan pa man siguro ang mas maayong laki niya, no? Puno sa mga credentials, uguman pa. Apan sa taliwala sa akong mga pangutana o pagampo, many times I prayed to God. And many times, His answer is the same. I can clearly recall His calm voice of assurance.
Nagaingon ka nako, Pretzel, giandam na kita. O giandam na tika, kaniadto pa sa maong responsibilidad. Naglakaw ka uban ka nako sa hospitals o sa mga rehabilitation clinics. Naglakaw ka uban ka nako sa imong klase at ubangan sa imong mga estudyante. Sa imong paggiya sa departamento as chairperson and dean. Karon, lakaw na usab uban ka nako sa pagpangulo. Isip usa sa mga leaders sa ako nga institusyon. Diha na ko nasabtan mga igsoon, na kung ibutang sa Dios ang iyang kamot, ibabaw kanimo, His blessings, His overflowing grace, His providences, ihatag ka na niya ang tanan, aron makatuman ka sa iyang katuyuan. But yes, definitely, adunay mga challenges, adunay mga hagit, apan matag desisyon, matag pag-ampo, gibati ko ang kamot sa Dios nga nagagiya kanako. Usahay ang iyang kamot, mga kamot nga nagabadlong. Usahay, nagpaligon. Apan sa kanunay, nagagiya kanako paingon sa iyang kabubuton. Maingon man usab ang atong institusyon dinhi sa Iligan City. I can still remember mga igsoon, mga kapaglaom. Because I was here since 1997. No? Nahimo akong staff 1997. 1998, of course, 1997, I passed the board exam. 1998, I came here, no? Para magtrabaho. So I can clearly say, nga maingon man usab sa atong institusyon dinhi sa Iligan City, sa mga nag-agi nga mga katuigan, matinud-anon nga gigiyahan sa Ginoo, ang Adventist Medical Center College, pinaagi sa pagbutang sa iyang mga kamot sa mga pangulo o administrador niini. Gikan sa iyang mapainubsanon nga sinugdanan, hangtod sa karon nga pag-uswag, naglihok ang Dios pinaagi sa mga matinud-anon nga tawo nga nagdumala uban sa pag-ampo, pananaw ug tinuuray nga pag-alagad. Taliwala sa mga kalisdanan, makita gayud ang pag-atiman sa Dios sa pagtukod sa mga programa, pagpalapad sa mga pasilidad, mga kalampusan sa medical missions, mga pag-ibanghilyo, pagbautismo, serbisyo sa komunidad, and even sa accreditation o sa padayon nga pagpadasig sa pagtuo sa mga estudyante. Tinuod gayod, ang AMCC usa ka buhing pamatuod nga kung ang kamot sa Dios anaa sa usa ka institusyon, mulambo ang misyon niini ug panalanginan ang iyang mga katawhan. Talagsaon kaayo kini nga kahibalo. Tinuod mga kapaglaom, kahibulungan gayud ang mga pamaagi o pagdumala sa Dios. When we look back, usara gyud ang atong masulti. Ang Dios nagagiya gayod sa tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Samtang nagtapos si David, mingon siya, talagsaon kaayo kini nga kahibalo para kanako. This is actually acknowledging our nothingness before God. Pag-admitar nga ang Dios nagtrabaho gayod sa matag usa kanato. Usa ka kahibulungan nga panghitabo nga nagapahiubos kanato at ubangan sa iyang presensya. When we look back to our journey in life, gikan sa pagka-estudyante, hangtod sa atong pagtrabaho, or in my case, mga igsoon, gikan sa akong pagka-estudyante, ngadto sa pagpasar sa board exam, sa physical therapy, dayon sa pagkahimong magtutudlo, chairperson, dean, ngadto sa pag-eskwela sa mga graduate programs, o sa pagkahimo nga usa sa mga leaders sa atong institusyon nga nagsilbi uban sa pagtuo, makita gayud nako o kanatong tanan nga ang iyang mga plano sa tagsatagsa kanato anaa gayud kanunay. God directs us, yes, and provides us His guidance all throughout. Now, kinsa or unsa man kita aron mo reklamo sa tanang kahibulungan nga gibuhat niya sa atong kinabuhi o sa paghatag niya og direksyon o paggiya sa iyang mga institusyon. We cannot ask for more. And pretty sure we need not worry. No need to worry about anything, mga kapaglaom. Adunay mga panahon nga wala kita makasabot, nganong adunay mga pagsira o pagtakob sa mga oportunidad o mga pagsulay nga niabot. Apan ang kasakit o kalisod
Mao di ay ang mga ang padulong sa imo ug sa akong pag-uswag. Kung wala tumahitabo nga adunay taga-iligan nga layman nga nagwali didto sa amo ug nag-introduce sa akong mga ginikanan sa atong hospital dinhi sa Iligan, dili siguro ko maabot dinhi ug matagamtaman ang nagkalain-laing mga ang sa akong kinabuhi. Ang mga kalisod na himong leksyon, ang mga kabalaka na himong testimonya sa katinawan sa plano sa Dios. If I can only talk to my old self, ako gid siyang ingnon, mga kaigsunan. Ayaw kahadlok, nahibalo na ang Dios sa dalan nga imong pagalaktan. Ugiyahan kaniya, hangtod may kaplagan nimo kini. Adunay mga diversions, yes, mga problema. Pagsulay, ahead of us, apan sunod lang gayud kaniya, ug sigurado nga makabot nimo ang kalampusan. One of my favorite verses in the Bible is found in Jeremiah 29:11. I would like to share this with you in English. Later, I will try to translate in Bisaya. But Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Kaya ako mo inasayod sa mga panahon nga gihuna-huna ko alang kaninyo, nagaingon si Jehovah, mga panahon sa kalinaw, ug dili sa kadautan, aron sa paghatag kaninyo og maayong kaugmaon nga inyong gipaabot. Tingali, mga igsoon, kamong tanan diha nga nagpaminaw sa atong programa karon, tingali ana ka sa panahon sa walay kasiguraduhan sa imong career, sa imong pag-eskwela o pagtuon, o sa imong pagtuo. Hinumdumi kini. Wala pa gani ang pulong sa imong dila. Nahibalo na ang Dios nini. Gilubong ka na sa iyang gugma, ug ang iyang kamot kanunay nga anaa gayud sa ibabaw kanimo. Mga kapaglawom, ang Ginoo nagagiya ug nagatabang nato sa nagkalain-laing paagi. God works in marvelous ways. God works in many, many different ways. Sigurado gayud ka na, talagsaon ang kahibalo sa Dios. Akong sugilanon, akong himaya. Kung adunay usa ka butang nga akong gusto nga inyong mainumduman karon, mao kini. Ang Dios nahibalo sa imong sugilanon, bisan wala pa ikaw makasugod pagsulat niini. Nahibalo siya kanako sa wala pa ko mahimong estudyante, sa wala pa ko mahimong physical therapist, sa wala pa ko treat og mga pasyente, sa wala pa ko mahimong magtutudlo, sa wala pa ko mahimong chairperson or administrator. Nahibalo siya sa akong mga kahadlok, sa akong mga damgo, o sa akong tinguha nga magalagad. And I'm pretty sure na kahibalo usab siya kanimo. Usahay ang dalan dili klaro. Apanayaw kabalaka, ang Dios nga nakahibalo sa imong una-una, mauusab ang Dios nga magagiya sa imong mga lakang. Ang akong sugilanon, o ang sugilanon sa AMCC, nagpamatuod nga ang Ginoo aduna gayud, anaa gayud kanunay kanatong tanan. Sa atong mga kalampusan, kalambuan, kining tanan, bahin kini sa iyahang gipaabot sa ato nga grasya. Dili kini bahin sa posisyon, apan sa iyang katuyuan. Dili bahin sa akong mga plano sa AMC sa kinatibukan, apan sa iyang pagiya. Busa karon, makasulti gayud ako sa tinuod nga akong sugilanon, iyang himaya. Sa makausa pa, I would like to tell you and to come across with each one of your hearts. Tingali aduna kaninyo karon nga nagtan-aw niining programa nga naglibog sa direksyon sa imong kinabuhi. Tingali nagahulat ikaw sa tubag sa imong mga pag-aampo nga hangtod karon wala pa gyud mahitabo. Tingali adunay daghang mga pagduwa-duwa sa imong mga desisyon. Tingali imong nabati nga ang Ginoo wala nagiya o nagapanalangin kanimo. Apan si Haring David mismo mga igsoon, gisiguro nga ang Ginoo gayud magatuman sa iyang mga saad. Sa Salmo 138, kapitulo 8, siya nagaingon,
tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako, ang imong gugma o Ginoo, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikdi ang imong mga gibuhat. Mao man usab ang teksto nga mo'y sentro sa atong pagtuon, nga nagasulti kanato nga ang Dios nakahibalo na sa tanan, wala pa nato masulti ang mga pulong sa atong dila. Siya nagabantay, siya nagapanalipod, ug nagapanalangin kanato pinaagi sa iyang mga kamot. Dili nato matugkad ang iyang kinaadman, mga kapaglaom. Simply said, ang Dios nagatrabaho sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, bisan sa likod sa mga butang nga dili nato makita. And in one day, moabot gayud ang panahon nga ikaw mismo ang makaingon, talagsaon gayud ang kahibalo sa Dios. Magampo kita mga igsoon. O Dios nga balangan ning takda sa kagabion, o Dios nako gayud ang among kalipay nga imo kaming gitigom nining panahona aron sa pagpaminaw sa imong mensahe. O Dios, salamat sa imong mga promises nga di ay sa wala pa na hiumol o na form ang mga words sa among mga dila. Ikaw nakahibalo na niini. Salamat o Dios nga sa kanunay imo kaming gilibutan, imo kaming ginagiyahan aron kami maadto sa insakto nga dalan. Daghang salamat o Dios sa panahon nga imong gihatag kanamo aron makapaminaw sa imong mensahe nining gabiuna. Kini among gipangayo kauban sa pasayloan sa among masala sa ngalan ni Ginoong Hesus nga mong niluluwas. Amen.